dinhi sa kalibutan matud pas istorya wa gyoy libre ang tanan bayranan gyud hasta ding atong simbahan kinahanglan gitang mugastog kwarta una pata makasimba og tarong kamusad o gusto mong mahapsay-hapsay inyong pagkatog mo gasto yung tukod o balay no niyag naasan mo yung mga sakit gusto sa kang maayo o arang-arang yung pagkaayo kanang di ka matiwas at yung kas mahal-mahal nga bayronon kana bang kada pitik ba libo-libo yun pero gusto kag igo-igo rasa nga igo-igo rasa kang kuanon dihala sa kanang libre so og dindot ang atong tumong mahal ang atong gastuhon si Kristo naasa siya tumong aron maayo ang sakit ading giyawaan ning tao nga nagsige na lagdagan magabi ito anas menteryo gapuyo nya unsa may gipangayo nga presyo siyawa aron biyaan nila ang tao aron di na sila mopuyo dito ingon siya pasudla mi ana mga baboy mga 2,000 ka baboy daghan na ba na kanang 2,000 ka baboy daghan sa una wa man sila ipigire ila ramang itugway ang baboy sa anang umaba pagsud sa yawa dito gipaambak sa yawa ang 2,000 ka baboy ngadto sa linaw ahurot yung kamatay maotoy bayad sa ilang pag sulod o sa ilang paggawas una sila mo gawas ila usang patyon tong 2,000 ka baboy ang mga tao nga naglaom nga ang mga baboy may mahimo nilang panginabuhi naguol wa sila malipay na ang tao naayo naguol sila sa baboy moto ilang kiing na sisos ika may nakaingon nga nangamatay itong baboy kay imo manggipabalhin ditong yawa ikay pahawa dinhi so ilang gihinginlan si Jesus tungod sa ilang kaguol nga nangamatay ang baboy wa nila ing na si Jesus nga pabilin dinhi aron daghan panggiyawaan nga maayo kay kahibaw mo gud sila mahal-mahal yung bayad ning yawa kanang yawa mahal nagbayad pero karikas Ginoo barato ra pero sa ato dinhi para simbahan slot raman pila ra gud ng slot 1,000 kada slot nawa na anak kay divine sa tanga unity, prosperity, and satisfaction. Anara, mana, lipay na tana. Pero suway lipay ang imong yawanong tumong. Labi na gyud og nag-anam og kagrabe nga pagkayawanon. Astilan, dili matagbaw og milyon-milyon no? Kana lang kuan. Sa nga na kana bang hitabo ron ba sa Russia o sa Ukraine ba? Ano bang ang yawa sa garbo ba nga ako masunod niya imo ginang tagbaon perting dagko ang gasto ambot pila na kakabilyon ang ilang gasto diha siging pabuto ang mga armas palupad ang mga eroplano padaan ang mga igugubat mga tangke digira wa pa na ilabot sa nangamatay nga mga sundao nangamatay nga mga tao aron lang gastuhan nga matagbaw ang ilang garbo kanang garbo yawa na lingian na imong tupad ning nawa kay garbo diha gasto kay ng garbo mahalon kay na ngayawa og imo gina siyang tumanon imo na siyang tagbaon pastang mahala pero karikas humility kaning Pangginoo kanang humility pagpaubos amino sa jud gasto no kay pananglitan moingon si Zelensky nga sige kan Putin
mo kuan na ko nimo, submit na ko nimo, or mabali ba ka, siputin ba kay mo ingon, sige Silinski, magpaubos na ko, din ako mo withdraw na ko sa gubat, matuma na ang imong pagbuot, agamay ra gasto, wag yun, amot na ba kay gasto, pila kay gasto ka, yan kanarang tawag tingali, kanang pagpabalik sa mga sundao, hipos, gamay kay gasto, pero dako kay siyang epekto, nga nindot, sa may nindot nga epekto, wa na'y krisis ang kalibutan, makuang yun, sulbad gini kaning tanang krisis nga giatubang nato karon tungod aning inflation nga porting grabiha, dali kini masulbad, pero ila ginang padayonon, mura kita ni, patay kita ni, apil kita din. Muna sa Jesus naghimog mga butang nga dili kayo kinahanglang gastuhan. Diri sa atong unang pagbasa, gihisgutan ang nagsunod sa Ginoo, ang dunay pagtuos Ginoo, gagmay kay sila gasto. Nganuman, kay magtago ra sila sa mga langob, sugot ra sila maglakaw-lakaw, sugot ra sila way pagkaon, sugot ra sila way ibisti. Sama nila ni David. Ni David nagtago-tago biyanis mga langob. Unya asad, kung makig-away po sila, di na sila kinahanglang magbansay og maayo, kay nga naman ang Ginoo ray mo supply nila, og mangaon sad sila, ang Ginoo ra say mo supply, di na sila kinahanglang magsigi pag yung tigom, siging tigom og daghan gyud kayo. O tanawa ang mga hari sa Israel nga naagi na silang huna-huna, tigom, sama nila ni King Solomon o uban pa, nangahugno, kaya nga naman nagsunod naman sa garbo. Unsa man nang magsigig tigom, unsa man nang yawa, kahakog, abaris, kahakog, mahal sa kaina, kanang yawa, basta mahala sa dana noon. Bisan pag abot na kag mga trilyon imong kwarta, dollars, di pag matagbaw, sige tigong. Pero arikas pagkamanggihatagon, kanang generous, na bisan ganigla bandira, makapalit mag-slot. Makapalit og slot ba? Kanang, kuhan kayo, kanang nindot kayo. Dali ra kay siyang tagbawon, kay makasweldo siya, palit dig slot. Na manggani driver kabalhabal, kapila na nagbalik-balik og palit og slot. Taxi driver, no? Hasta pag gani mga masahista nga mga buta, makapalit pag slot. Dinhis atong parokya aron itabang sa atong mga panginahanglan. Ingon ana kanindot og magsunod ta Ginoo. Bikaron kamo, unsa may inyong kinaiya? Diyos nun o yawanon? Kinsa dinhi ang moingon, Diyos nun ko, Father? Tasan ka mo? Ayo. Kinsay moingon nga yawanon ko, Father? Kinaiya akong gisgutan, ha? Sige. Unsa may sukdanan? Unsay sukdanan? Magsigi gani kag gasto para sa imong kaugalingon, nya mabalaka na kas mga kwarta para sa imong kaugalingon, yawanon ka. Lagi. Pero magsigi gani kag gasto para sa kaayuhan sa uban, nya ang imong mga panglantaw para sa kaayuhan sa uban, Diyos nun ka. Sige, ingna kano na imong tupad, ingna okay ra ka mo gasto para nako. Ay ganun. Ingna okay ka, imo kong gastuhan. Maingon siya nga, lisod mo gani ko diri. Kana, yawan o na. Ang iyang gitanaw, ang iya din kaugalingon. Mao mo na itong kinaiyagon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing kamong tanan nga naglaom sa Ginoo.
Unsa may paglaom nga atong isintros Ginoo, matud pas Ginoo, higugmaa ang imong isig katao, samas imong kaugalingon. Ako na'y bahala nimo. Iya pag yung himo ni nga maksimum, ingon siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos. Pasabot hutdag yung hatag ang imong kaugalingon para sa kaayuhan sa imong isig katao. Ako na'y bahala nimo. Ndota no? Hutda ko no ninyo, baligya ng tanan ninyong kabtangan niya, ipalit din higslat. Unsa kay may tabo? Testingi yun. Swayan gid ni San Francisco de Assisi, nila ni Mother Teresa, ni San Roque, ilan ang giswayan og daghan pang mga santos nga atong mabasa ang ilang kinabuhi diha sa atong Google Google ba kanabang mga dato gyud sila nya, ilan yung giswayan biyaan tanan nya, gasulob na lang sila og sako nya, dito na sila nagpuyo sa mga disyerto. Giswayan gina nila. Unsa may resulta? Matud pas unang pagbasa, dalaygon kaayo ang nabuhat niining mga tawhana tungod sa ilang pagtuo. Dalaygon mo nang gasigit agdaig. Giswayan sa ni Pedro Calungsod, giswayan sa ni San Lorenzo Ruiz. Ano bang biyaan yun? Muna sa Jesus, ang iyag yung number 1 nga requirement, kung motuo ta niya, ingon siya, biyae gid ang tanan, apil na ang imong kaugalingon. Yaon sa may iyang promise, ako'y bahala nimo. Muna adto kita mulaom sa Ginoo na siya'y mo kuan nato, mo atiban. Gamay ra kay taggasto ana, pero dako kay tag mabuhat. Kanilang dinis ato, nahitabuan ning atong parokya, daghan kay nahitabo nga nindot tungod kay daghan sad ang nibiya sa ilang mga kwarta ug ilang gi pamalit dinhi og mga slots. Ginagmay ra gid nga slot. Kung mopalit kag usa ka slot, di jud ka katukod og building nga mo worth og 30 million. No? Pero sigig palit og slot tag 1,000 dinis ato kanang dopes, di ba? Dangtag mga 7 ngadtos na po kabuan gikan karon mobarog ng building nga kumbinto nga atong gipangandoy nga mo worth og mga 30+ million siguro na. Nya unsa may imong bation kung nagsigi kag palit og slot? Bisan ang imong napalit siguro mga napo ra ka slots in 10 years, ay in 10 months. Unsa may imong bation? Punon kas kalipay kay part ka ana. Nga na magay mamisita din sa tong simbahan, inigtan-aw nila, hala kanindot Father, sige medyo kong palit og slot. Magluha-luha gong matas kalipay nga nakakita siya ba nga naingon ani niya, naka-appeal siya. Labaw na mo dinhing taga dinhi gyud. Ako sad sige sa kog palit og slot. So idigbiya na ko dinhi aning parokya ha, kay balhin-balhin raman mi. Malipay pud ko nga nasa ko'y nabilin nga tampo dire. Di gud kayo dako. Pero nakahimo og dako nga kaayuhan. Ngano man kay ang Dios nun nga kinaiya nakasintro gyud para katilingban sa simbahan. Ang yawanong kinaiya nakasintro ang kaayuhan sa kaugalingon. Mao na ang Ginoo ato yung hinginlan or mahinginlan basta mahimo natang self-centered. Mahinginlan gid nimong Ginoo. Nabitay mo ingon ako, Father oy, ayaw pagsighisgot anang patay-patay nya ikaw ra ba ang imo ra bang hisgutan mga tiguang nga pwede nang mamatay. Unsay pagtuo nimo namong mga tiguang patyunon? Nako di oy giapil masad nako mga batan-on god. Ana isay pagsighisgot anang patay-patay mga matay magitang tanan sige magkag-mention ana mo ana usay bas comment magkatawa ba ako nako hadlok pagid ni siyang mamatay no.
Kamu din, di mo mahadlok matay. Sige, may tag-ugma na mo schedulean. Bitaw kanang mahimotang sentro sa Ginoo, ang atong pangandoyon kadtong iyang gingharian dito sa langit, dili dinhi gasto kay tanan. Gasto kayo. Pero dito wa na tay gasto. So sa itong buhaton dinhi, gastuho nato ang tanan natong income para sa kaayuhan sa uban. Nya inighimo nimo ana ang Ginoo maoy mo atiman nimo. Nya nindot kaayo ang iyang pag-atiman kay makaingon gyud ka wala na akong hahanapin pa. Nganuman, because God is everything, the source of everything. Nya kun imo nang tumanon ang iyang sugo, tumanon sa niya ang iyang panaad nganhi nato nga the Lord is my shepherd, there is nothing I shall want. Nindot no? Ano mamumura mamugluya kay mga naong? Sige, manindog lang ta kay aron kahuman na taan